madasigon ug mabungahon nga adlaw sa taong tanan. Doon na napoy gusto nga ipabot ang atong buhi nga Dios sa matag usa nga anhi kanato. Ang pulong sa Ginoo nabasa na to diri sa Filipos 4:13, iyang gideclare nga may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. So higala igsuon, kung tan-aw na to si Pablo, grabe jud ang mga trials nga niabot ka Pablo. Pero iyang ginadeclare sa iyang kaugalingon nga may kalig-on siya sa pagsagubang sa tanan. Tungod kay nga naman igsuon, tungod kay gihatagan siya gahom sa Ginoo. Unsa man kining gahom nga gihatag sa Ginoo nga kaniya igsuon? Kini nga gahom mao kining gahom aron ikaw magmalahotayon. Diha nga gihatagan kag gahom sa Ginoo igsuon, bisan pa man moabot ang mga trials sa imong kinabuhi, dili ka basta-bastang matarog. Tungod kay nga naman igsuon, anaa ang gahom sa Dios nga mo'y mohatag kanimog kadasig, mohatag kanimog kalig-on, mahimo kang magmalahotayon.